Maayong buntag sa tanan, kini nausab si Manoy nga maghatag og nga maayong mensahe para karong adlaw. Adunay gyud mga panahon sa atong kinabuhi nga murag walay nahitabo, walay kalambuan, walay tubag ang atong mga pagampo. Apan usahay diha sa hilom nga panahon, mao di ito ang panahon nga ang Ginoo mibuhat og labing lahom og maayo nga milagro sa atong kinabuhi. Sama sa usa ka lisong nga gilubong sa yuta, ang pagtubo magsugod sa kangitngit, dili makita, dili dali, pero ang milagro nagsugod na. Ang Ginoo dili magusik sa imong paghulat higala, bisan pa og walay pulos ang imong kahimtang karon, ang Ginoo kabalo unsay anaa sa imong kasing-kasing. Ug sa husto nga panahon, usa lang ka pamilok, mahimong maotro ug mausab ang imong kinabuhi. Busa ayaw pagdali-dali, pagpabilin nga matinud-anon, bisan pa sa gamay nga butang, bisan nag-atiman ra ka sa imong mga anak, gatrabaho sa hilom, o nag-ampo nga murag walay tubag, kabalo ang Ginoo, ginaandam kaniya para sa dakong responsibilidad. Hinumdumi, ang kabag-uhan, kalambuan sa atong kinabuhi, moabot sa iyang oras, inubanan sa atong pagpaningkamot, pagpahulay, kung ikaw gikapoy na, padayon, o salig sa iyang saad. Padayon lang, higala. Daghang salamat ug maayong buntag sa tanan.